sa ka. Mayong adlaw kayong tanan mga sukin ti paminaw, naning handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista, nga maghatag kinabuhin akong kaagi. Ako si Ariel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay kina akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinayang. Nabalitaan ko RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Negros Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Ariel. Migo, Oh. naidiskuron sa Pikas Barangay. Unsa man? Oh. Lagta? Ude, amigos ha? Hapit ba yung pistas pikas barangay? Hapit na gyud. Nya, unsa man? Daghan gyud nag-chicks, Migo. Malingyaw yung karon na. Alas 9 na mas gabi, amigo. Ambot mo, sugot pa bagas mama. Hindi mo sugot. Ako na lang mo ato. Na, maglaway na lang unya ka sa chicks. Mo! Di na ko mananghat eh. Takas na da. Wala ba? Di ako believe ni mo. Oh, wow! Kadagang chicks, amigo. Ingon bitaw ko di mo. Oh, niyan saman. Manood na ta. Kasi dugayan. Na. Uy! Ay, so sorry, sir. Yay. Ay, sorry ha. Pagpunod kaya ni siya. Uy, sorry. Balik na. Uy, balik na. Uy, wapo unta ba? Hugbog lang. Tan, amigo. Manood na ta. Mo ninindot ba? Inom-inom niya na idagang chicks palibot ba? Kaayo, Migo. Nindot kayo ni. Migo, Ha? nagwapo. Hain ba? Puro. Mas atbang na to. Upa ha, uy. Nagpuwa. Mura mag-inusinti kaya nga, Migo. Huwag man mo inom. Nya, naglingkod ra. Oh, ato ilailahon. Doon na to. Hi, miss. Pwedeng makikilaila? Grabe ya. Naya sa Migo eh. Riskuha sa di mo eh. Sure. Ako si Jem. Wow, Jim. Kanina timugan. Thank you. Ako ra magud ang nag-inusarang anak sa akong parents. Maong ginganan ko nila Jem kay precious kuno kaayo ko para nila. Oh, gwapa si ka. Sama sa usa ka Jim. Pwede mag-iisa mong number, Jim? If okay na nimo. O kung uyab nga masuko. Huwag ko yung iyab, oy. Sige. Number na bitaw? Ay, amat. Sihag cellphone ha. Migo. Hmm. Nahinumdum ka atong nakailas diskuhan? Asa to? Dugan mo, gilang-ilas diskuhan. Ariel, baya ka. Amaw. Kato ba nagag-gym ba? Ay, katong gwapa. Oo, Migo. Nga naman. Dato man kay Migo. Pero wa pa lang ko manguyab. Kay? Puutan na kay Migo eh. Buringan ko. Hindi ko ba excite? Amaw. Di pa ka anak. Ako na kami. Tayo beto na ako. Isir kay Migo eh. Nisulti ka rin siya na ako nga. Na-inlove siya na ako. Kuswerte ko di mo. Migo. Ayaw na pang uyabi. Buutan na kito para nimo eh. So ayan na ako. Masi ba may love sa ko niya? So ayan lang ba? Migo, kung gusto ka suway-suway, sa lain na ng babae. Ayaw ng babae nga nagtinarong. Asa magkalaban, Migo? Mura masipapod ka sa babae kaysa na ako. May pag-aton tapos ato pag amigo na. Mura di man ka amigo noon. Uy, tagam na ni Miss Kulgi ka ni Jim. Grabe ni mapayahan na eh. Mura ka rin pa magkasuway uyab-uyab. At mang kayo.
Di ko makafeel og thrill niya. Boring. Huwag ka lang kinako siya, no? Total, naampo ko ilang reserva din eh. Na, Ma! huwag na lagi ko makabantay nga. Masuroy smart din his ato. Busy siguro, ma. Ambot, wala naman sa mo text. Oh, mao ba? Ay maayo ra pud oy. Aron dili mo magsigiglaak. Asa man ka? Mupalayo lagi dayon kung naay manawag sa cellphone. Kadit sa ma, kadit sa. Hello, B? Hello, be. Nanawag ko kay gusto makaila si mami nimo. Ha? Naon sa manon eh. Makigbuwag na magiging tago. Ipaila-ilan mo ko siyang mami noon. Kining B, kanang nawas ako isulti ni mo. Unsa man na, be? Jim, tarong na kay ka. Dili ni mo deserve ang parehas ako. Buwag na lang ta. Be? Be, yun ibuhatan ako. Maluoy ka. Sorry, B. Sorry. May pagpagngan. Hilak-hilak mo noon. Anak, nanawag si tiyo nimo. Adto kuno ka sa syudad puyo uban niya. Diya kang pasudlon og trabaho dito. Unsa mang trabaho, ama? Sa mall man kuno na. Ay tuan na lang dayon kay diretso na kuno kag trabaho dito. Sige, sige ma. Mato ko syudad. Ariel, break usa og 1 hour. Sandra, ubanis Ariel. Yes, ma'am. Go-break na po ko. Familiar man ni babayan, ha? Ay! Siya itong sa diskuan nga hubog. Nakabangga naman ni Marvin. Tara, ato tas kantin. Miss Anda, no? For sure, waka mahinumdum na ko. Nagkita na day ka? Pero hubog ka? Imaming nabanggaan sa akong... Ay, oo. Ay, nakapahinom dumiyato, please. Ngano day? Unsa din itabo itong gabi na? Basta, dili na ko gusto mahinom dun. Ikaw? Sige. So, kita may una nag-aila din eh. Pwedeng mangay ko sa mong number? Ano po na ako yung mga suod din sa bahuan ba? Sure, number mo ka. Di makaha akong address. Pwede sa gihatid mo kapil. I like you. Game kay ka. Samot magkailala tagbayo. Let's see. Nindot sa ikatik si Santa na. Makalingaw. Si August ba yan, ha? Lisod pa sugton. Pero dali mo kagat. Magkalibog. Muna ganahan ako. Ma-challenge ko. Pangyaban ko ni. Unsi trip ni mo, uy. Nanong gini ka spark na kikita. Sandra, di na ko mapaligoy-ligoy. Pwede di kang mahimong girlfriend? Kuyawa. Nagdali ka? Wa man. Awon niya na lang. Wa di ka magdali. Pero, di ko ganahan mato kapaslain. Please, Sandra. Okay. Sige. Tarong ba? Ayaw na lang. Ganahan ka ba kuya una? Ayaw. Basta, ako na ka. Laon naman gabi eh. Pero pa magtext si Sandra nga. Naulit na siya sila. Dili ko gusto magduda. Pila na kagayang dagang kong nadunggang nga tabi nga. Na siya dain. 8 years na mi. Dili ko agay magduda pa. Babe, pila naman katuig. Magpakasal na tabi. Noon sa kadiha? Di ko, uy. Unya na nagkasal, uy. Maglingaw-lingaw sa ta. Wa pa ka patagbaw sa lingaw-lingaw? Gusto na kong naipamilya.
O pa manghali magkailang isig kapamilya na to. Nya magpakasal na hinuon ta. Pag sure ka, Ariel, uy. O sige. Karong Sabado, ipailayla kang mama. Muli ta sa among barangay. Kumusta man ka diha? Karon pa man ka manawag lagi. Muli ko na karong Sabado, ma. Na ako ipailayla ninyo. Oo. Muli magid ka karong Sabado kay kasalbaya ni Marvin. Ha? Marvin ka kong amigo, ma? Unak good. Nga naman, wala ka imbitara? Oo man. O, basig busy pa. Ako na paabutin nga ang text, ma. Babe, naingnan ko sa mama nga mga tutak karong Sabado sa amo. Unsa? Ano nagbuot-buot man ka, uy? Di ba, mao naman na ikuwang? Ano magkasal na ta? Dili, Ariel. Babe, o si dili? Dili ka pa pasigurado na ko? Sorry. O si... Wa ko makasabot sanda. Wa na ko mahikog man nimo. Unsa? Grabe ni Santa. Iyan giusik ka na pila katuig. Ako nahibaw pa ko. Dito ko na gym nagtinarong. Sa babaeng tarong gunta. Kumusta na kasi ron? Muli ko ikasabado. Pagkikita ko niya. Umutambusan ko sa kasal ni Marvin. Uy, nak. Ay, maayo kinakaabot ka nga wa pa magsugod ang kasal. Gusto lang kumunta sa amigo na ko, ma. Nakaslon. Migo? Oh, Migo! Congrats! Salamat, Migo. Sa tinuod lang, wa ko'y napili nga bisman. Huh? Wa ko'y makapuli sa imong lugar. Ikaw ragod ang akong bisman. Salamat, gininga ka. Salamat, Migo. Bisig ko ka mag-imbitar. Nagtukong ako yun na ikasala. Naunhanin ako. Pero, kinsa play bride to be ining kagwang? Oo, namarog na mga tao. Padong na mo paso ang bride. Oh, si Jim. Si Jim. Siya pa nga sa ulo ni Martin. I found the one and Migo, sobra siyang nasakitan pagbiya nimo. Og ako mo inaaso yung tupad aron mo amaam niya. Hinaot nga, okay rin mo, Migo. Kamu mo yung isusog sa Migo. Salamat sa iyong pag-atiman niya, Migo. inaan ko, nagkamali ako. Nasakitan kay ko. Nagmahay kong gibiyuan ako ang babae nga nagtinarong untan ako. Pero nagpasalamat na sa ko. Kay balipayon lang duha si Jim o si Marvin. Dinhin lang kutob. Dagang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN.